Sama nga ang asin matagamtam apan dili makita, usama sa suga nga ang kahayag mukatap bisan og halayo na ang gigikanan sa maong lamdag, we are also called to show who we truly are without making it about ourselves. In a world which encourages everyone to be influencers and visible endorsers, we are called to be faceless, nameless, self-effacing witnesses to the truth of Christ. Pinaagi niini, dili kita mo kompetensya sa putahe nga atong gitimplahan o makig-ilog sa kasilak sa matuod nga tinubdan sa lamdag nga mao si Kristo. Maayong adlaw, kini si Father Linad Castrens Garces, kasamtangang na-assign sa Academia de San Miguel Arcangel, Argao, Cebu. Welcome sa atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong. Karong adlaw, gipasidunggan sa tibok simbahan si San Barnabas, usa sa mga apostoles ni Jesus. Uban ni San Pablo, ilang giwalihan o gikonberter ang Anatolia, karon gitawag na nga Turkey sa Asia Minor. Sumala sa gisaysay sa unang pagbasa. Mahinungdanon nga ang ebanghelyo sumala ni San Mateo, gahisgot nga kita, mga Kristiyanos, ang asin ug kahayag sa kalibutan. Kini nagpahinumdom kanato nga ang pagkaapostol ug magwawali dili lamang buhat sa mga pari, misyonero ug mga relihiyoso, apan buhat sa tibuok simbahan, lakip na ang mga laiko nga kabahin sa lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Aduna kamoy obligasyon sa pagpakaylap sa kamatuuran, kaanyag, katahom, ug kalamdag sa atong Kristohanong pagtuo diha sa inyong pagsaksi o pagpuyo niining mga nagkadaiyang konteksto o realidad diin kamo nahimutang isip mga laiko. Sa pangagamhanang sibil, sa natad sa pagnegosyo, sa natad sa edukasyon, sa natad sa ekonomiya o komersyo, sa natad sa balaod, sa natad sa panimalay ug uban pa. As Christians, kita asin. Sama sa asin kita motimpala, preserbar ug hinlo sa kalibutan. Kita kahayag, kita gitawag nga modanag, banwag ug giya ug hatag og katin-awan ngadto sa atong isig katawo nga tinuoray nga nangita pa sa saktong dalan nga pagasubayon. Sama nga ang asin matagamtam apan dili makita, usama sa suga nga ang kahayag mukatap bisan og halayo na ang gigikanan sa maong lamdag, we are also called to show who we truly are without making it about ourselves. In a world which encourages everyone to be influencers and visible endorsers, we are called to be faceless, nameless, self-effacing witnesses to the truth of Christ. Pinaagi niini, dili kita mo kompetensya sa putahe nga atong gitimplahan o makig-ilog sa kasilak sa matuod nga tinubdan sa lamdag nga mao si Kristo. Let us learn to lose ourselves in the vastness of Christ so that we become part of the ocean, the tide, the waves that leads the ship of human community and society to the shores of Christ's peace and tranquility.